Gihanay na sa Lapu-Lapu City Risk Reduction and Management Office ang ipatumang reblocking sa tulo ka mga barangay nga naigo sa dakong sunog. Samtang mga nasunugan, makadawat o nakadawat ng financial assistance. Si Luan Mirondina sa report. Gipatawag kaganihang buntag sa Lapu-Lapu City Hall ang mga nasunugan sa Barangay Pusok, Look ug Paho. Kini aron iapod-apod ang financial assistance sa dakbayan pinaagi sa City Social Welfare and Development Office kun CSWDO. 10,000 pesos ang nadawat alang sa mga nasunugan kan sa mga panimay hingpit nga naugdaw. Samtang 5,000 pesos alang usab sa mga nanagiya sa mga panimay nga partially burned. Sa 12 ka mga panimay nga nasunog sa Barangay Paho, usa niini ang partially burned. Emosyonal nga midawat sa financial assistance ang 64 anyos nga si Lunisa Bagyo kansang panimay lakip sa hingpit nga naugdaw. May hinaya lang to bisag magkanang ko na may mga trapal gihatag ni namo ma'am. Bisag magpugkuan sa mi patrapalan sa nga at least nga naa may kakuanan kapasilungan. Napaso ang tuong bukto ni Leonesa atol sa sunog apan luwas ra ang tibok niyang banay. Sa Barangay Pusok, 53 ka mga panimay ang hingpit nga naugdaw ug 7 ang partially burned. Samtang sa Barangay Luok, 16 ang hingpit nga naugdaw. Padayon pang gihikay ang mga dokumento alang usab sa 5 ka mga barangay nga naigo sa sunog ning buwan sa Hulyo. Sa Pikas Bahin, andam na ang plano sa City Disaster Risk Reduction and Management Office alang sa ipatumang reblocking sa Barangay Ibo, Gunob ug Mactan. Ang naasoy mga barangay ang adunay labing daghang biktima sa sunog ug sagad kanila mga informal settlers. Gipasabot ni Nigel Banyasya, Special Assistant sa CDRRMO, nga kabahin kini sa tinguha sa ilang buhatan nga mamahimong fire resilient unya ang pabarugong mga panimay. Ang reconstruction is not a guarantee that they own the lot. No? It's owned by the MCIAA. Now, it's very silent lang nga makabalik mo puyo, pero it doesn't mean nga kamo na tag-iya. Apan giklaro hinuon ni Banasya nga mopahigayon pa sila og consultation sa mga apektadong mulupyo. Lakip sa pakiginabian ang pribadong mga nanagiya sa apektadong mga luna sa Gunob ug Mactan ug sa Ibo kansang luna iya sa Mactan Cebu International Airport. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Besda.